Hello po mga kailaw, kumusta and welcome na naman po dito sa ating munting channel. Kung bago ka pa, wag mo sanang kalimutang mag-subscribe and syempre wag kalimutang i-hit ang notification bell icon po upang ma-notify kayo sa bago pa nating mga video uploads. Ngayon po mga kailaw, atin pong pag-uusapan ng isang napakahalagang bagay. So, stay tuned lang dyan. So, ito po'y salita ng Diyos at napakahalaga nito mga kailaw. Merong sinasabi po sa Biblia ay atin pong ipapakita sa inyo. Sumo kini ang gingon sa pulong sa Diyos mga kailaw diya sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 16. Yan po ang salita ng Diyos. Ang pulong sa Diyos mga kailaw nagapadayag diri kanato nga din kay kita mao di ang kahayag sa kalibutan. Kitang mga Kristohanon, tayo pong mga Christians po mga kailaw. At tayo po ay tinawag ng Diyos upang maging ilaw sa sanlibutan. Nga kinahanglan day ipadayag nato ang ato ang pagkakahayag dili ta pasundayag sa mga butang nga dili angay natong ipasundayag ingon nga mga Kristohanon. Lisod kayo nga sumusunod ta ni Kristo apan dili di ay ang mga buhat nga Kristohanon may ato ang gibuhat sa matag adlaw. Unya nasayod ta nga siya nasayod, nahibalo siya sa atong mga motibo ihang nakita bisan ang atong hunahuna nga din kita wala ta kakita niini. Iyaha kining nahibaw-an tanan. So ang Diyos po mga kailaw ay talagang alam niya ang lahat. Lahat-lahat, walang ni isang bagay na hindi niya alam po. Kasi Diyos siya eh. Yan na siya. Kinahanglan nga kita aware ta nga ang Dios nasayod gayud sa tanan. Unya sa iyahang gihangyo diri kanato, mao kining pulong sa Dios nga iyahang ipasunod diri kanato kay dinhi makita nga kung atong sundon ang iyahang kaubuton, siya usab magapadagayday sa iyahang panalangin ginamit ang iyahang pulong. So dito po natin makikita kung gusto nating magkaka-blessings sa ating buhay. Ang salita ng Diyos ay siyang daan sa lahat-lahat blessings na gusto natin po. Mana kay ang pulong sa Diyos mao may yawi ug agianan sa mga panalangin manang sundon nato kini. Ingon siya kinahanglan mahimo tang kahayag, kinahanglan mahimo tang usa ka ehemplo ba. Sulondon nga matarong dili hiwi mga kaigsunan. Kay og magpahiwi-hiwi ta sa atong pagsunod diya sa Ginoo. Atong ginamduman na ay mga tao sa palibot nga nagatanaw unya. Siyempre nagtuo sila nga ang atong mga buhat nagsunod ta sa kaubuton sa Dios. Unya pananglit kun mosunod sila unsaon na lang kung ilahang gisunod ang ato ang mga hiwi nga dili makapahimuot sa atong buhi nga Dios. Hinaot pa nga ang giingon sa pulong sa Dios insakto gayud nga ato ang tumanon. Kailangan kung ano ang sinasabi ng salita ng Dios, yan ang ating gawin at sundin sa ating buhay. So hinaot pa sa atong mga kinabuhi nga padayon natong susihon ang kaubuton sa Dios nga aron nga tungod niini mahimo kita nga kahayag nga makatabang gayud sa kalibutan nga madanagan sa ilahang sitwasyon tungod sa kangit-ngit nga midangat sa kalibutan kung walay kahayag di gid sila kakita niini mga kailaw. So tayo po mga kailaw ang tunay na ilaw na binigay or
ikinalat ng Diyos ang mga ilaw dito po sa mundo. So tayo po ang mga ilaw upang magbibigay liwanag sa lahat. At nang sa ganon ay makikita sa lahat kung ano ba talaga ang dapat na gawin sa buhay. So tungod kay kung wala gud kahibalo ang kalibutan, tungod man na sa kangit-ngit nga nabatunan mga kailaw, kay tungod niya na sa dihang magdaig ang mga tao ngadto sa Dios tungod sa imuhang pagpagamit nga kaniya nga mao ay hatag og katungod nga mahimo kang kailaw. So ang Dios dili siya magapanagana sa pagbubo sa mga panalangin mga kailaw. So ganyan ka galing ang ating Panginoong Diyos na meron talaga siyang pinagbabasihan bago niya tayo po bigyan ng mga blessings sa ating buhay po. So sana po ay mayroon kang natutunan sa ating pagtatalakay ngayon mga kailaw. So sa atong mga kigsunan, mga kailaw, ang mga nakatuna nato di ginato kalimtan sa pag-aplikar kay kini may maghatag ka natog ilhanan nga matawag kitag maalamon.